Munang kita dinhi itudluan kita sa iyang pamaagi. Ha? Bisag gamay ra tanining pundok ka. Pundok nga gibilin sa balang espiritu through kang grandma o through sa iyang mga alagad. Ang ato karong major gyud or ato yung main subject dinhi is how to grow to maturity. Dili quantity ang atong giapas dinhi, ang giapas nato quality. Ngang matag usa mahimo yung mutubo, mahimo yung fruitful in Rabboni Yeshua. So mo nay atong goal nini nga atong tiguman. Dili ka magpabilin nga batang gamay. Yun siguro tiguwang naman na siya, dugay naman na siya sa manay, pero maura man kang gyapon kawit. Wa may kausaban. Ayaw lang tunyo tanawa. Kay kanang mga dili gud gusto mag-usab, dili gud gusto mo ayaw lang na niyo tanawa. Ikaw, padayon kasi yung pagtubo. Kinagingo mo ng pulong,